Mayong buntag ka natong tanan sa wa pa makaila kanako, tuguti ako sa pagpaila sa ako ang kaugalingon. Ako di ay ang inyong purok chairman dinhi sa Purok Sigbin, Sisano Republic. What the fuck? Salamat sa inyong mainiton pagtubag sa kuang imbitasyon nining ato ang unang meeting sa tuig nining ato ang Purok Sigbin dinhi sa Harvey, Australia. So karon para akong mahibal-an kung kinsay wa makasipot nining ato ang purok meeting. Tuguti ako sa pag-check attendance una. Okay? Uyon ba mo niya na? Uyon. Kasagaran, aningok. Uyon. So, atong i-check attendance una. Palihog lang kung isa sa inyong kamot kung presenta or pwede po moingon ta nga present kung ni ata nakatambong ta ni nga tuang meeting karon kay pasaylo ako nga wa pa pug ko gyud makasinati kanatong mga residente dinhi sa Purok Sigbin, no? So isa ka lang inyong kamot, pwede po isa ka inyong wang tiil. Okay? Sige. Karon una na kong tawagon Francis Lungay. Sano, present. Ana, murag naka sinati na ko ining sir. Murag kita man siguro ta sa high school sa una sa Divine. Dito ko anyway, mag-istorya taon niya Francis Lungay aka Cordapio Gonzales ni no? Sige sir. Ikaduha si Ryan Sipares. Present, sano. Nanong ni kumbitay ka man diya, sir? Naog diri sir. Nanong ni kumbitay ka man nang sanga? Naog. Diri ta sir. Murag nakahinumdum ko ini, mura og nag-training po siguro ni og butsiring sa Tagum. Di ba sir? Ang istorya taon niya. Alexis Opinya. Panuwaya ka, present. Na? Okay. Murag nakahinumdum ko. Murag mauni ang karaang manghihilot nga daghag nagreklamo. Pero mag-istorya taon niya gihapon, Sir Alexis Opinya. J.K. Herbito. Parinald na. Niya? Okay, niya. Murag nakahinumdum ko aning tawhana. Murag ilado ni sa mong kayo. Mugwa ko masayop. Mag-istorya gahapon ta sir niya. Ikaupat, ikalima, isa, dua, tulo, upat, lima, uno, ikaunom. Rinan Perdido. Yara ko dire, pre. Murag nakakita po ko ini sa Tagum si Rina murag ambot og nagbutsir ba nagbutsiring gihapon ni pero murag naan sir magistorya taon niya sir murag maayo ni mo duwa og basketball ba at least naatay mga gipang silip da ano sir naaro ba tay basketball diri sa tuang Purok Sigbin so makihinabi unya ko nimo sir unya sige Ban Lisli sa Ligumba. Off. Na? Okay, sige. Murag. Sir, mag-istorya taon niya kay murag naatay bagong balaod nga bawal tigpamuhi og iro. Dini. Pwede ang hayop pero gispecify nga. Sige lang, ato lang hisgutan unya. Ban Lisli sa Ligumba. Ramil Tusay. Dala ko na. Ba kayo itong line up? Maayon ni manulag basketball mga tawhana ba? Sir, salamat sa pagtambong. Sunny Boy Sisa. Sano? Okay niya po sir. Salamat sa pagtambong sir. Murag mabusog yun mi kay naa ka. Kabalog yun ko nga dili kagadalo nga tao. Galanti ka ining mga pagkaon. So, nabusog yun mi nimo.
Alden Bangkod Kulira present. ni Apod. Okay, Alden sus Ginoo. Galalipay jud ko ani ato ang line up. Magistorya taon niya sir ha, Alden Bangkod. Alin Jan Agang, murag Yes, paisano Congress, na ano? ko iba. Sir, salamat sa pagtambong sir. Murag salamat. Ako ipaayo niya nimo nga sakyanan sir ha. Willard Bustillo, Niyara ko dire sa no. murag manggihatago ni ba? Si Willard Bustillo, sir, salamat jud kayo sa imuhang makanunayon nga suporta sa tuong purok si Sano Republic nga lipay kay gielect ko ninyo nga purok chairman din gitagaan pag yun nimong nindot nga higdaanan nga plaster ay gid magsakit akong likod. Salamat gid kay imo ha sir Willard Bustillo sir, makabaos ra ni nga inyong chairman pohon, makabaos ra ni sa imuha gapon. Joseph King Alas niya agoy ni aksos Ginoo kana si murag kini si Joseph King Alas, Sean Bilisas ug Dindo Armando Madag ni ani. Salo! Salo! Sir, mayong salamat sa pag-ari sa tambong nito, pagtambong nito ang meeting. Murag nagkahikita mi ini sa high school ba, mga schoolmate siguro na ko ni maghinabi taon niya sir ha. Maghinabi taon niya sir. Okay, so kumplito. Junjun Santistiban na maoray absent. Mao pag akong gihuwat gyud unta kay na ako'y katuyuan. Sige lang, isay absent Junjun Santistiban. Okay. So once again, padayon ta sa atong agenda karong buntaga mga kaigsuunan. Nag-istorya namin ni Kapitan Redin Balingguat. Matud niya nga magpatawag jud ko nini mao meeting gumikan kay dunay mga concern nga dapat i-address ning ato ang komunidad labi na ni dinhi sa ato ang Purok Sigbin, no? Una, since ako man ang Purok chairman dinhi, akong gihatag nga suhestyon kang Kapitan Reden nga unta isip usapod ka bulanon, okay ra ba nga ako ang dalon ang ato ang mga practices sa buhol dinhi sa ato ang Purok. Kaya ko Australian ni siya. O ato siyang palakpakan mga kaigsuunan kay nisugot ang ato ang kapitan, no? So ang unang agenda nato mao ning gitawag og pamuhi og hayop. So nisugot ang ato pero specific lang siya, no? Una, nisugot siya og mamuhi tag hayop pero kadto lang baboy, anay para sa pista dinhi pohon. Parehas ra man pista sa buhol mayo kining Purok Sigbin. So si Kapitan nisugyot nga okay ra nga mamuhi ta og baboy nga katong anay para awon sa karong pista pohon. So kanang inyong likod, tangirang na og lagkaw-lagkaw da o kulungan sa baboy. Unya, doon na tayo schedule sa pagkulikta sa mga lamaw dinhi sa ato ang Purok Sigbin. So kada Biyernes sa alas 10 sa kagabion para dili ko ulaw nga magbitbit og lamaw daghan. Alas 10 sa kagabion pwede na to kuliktahon ang ato ang dalan ta og botilya. So katong walay mga gipangbuhi nga baboy, igawas ninyo inyong lamaw sa inyong sa panimalay kay dunay mo kolekta na. Okay? So ang ato ang i-in-charge ani nga mo kolekta ining lamaw. Kini lang siguro si Kuan, okay, musugot maghani si Ban Lisli sa Ligumba. Ban, ikaw mo Sir Ban, okay ra sa mo, ikaw mo tigkolekta og lamaw. Butang dito sa ato ang butangan naglamaw. Dito katong mga residente dito na siya mo. Okay ra? Sige ra, okay ra si Sir Ban sa Ligumba. Okay, so wala na laing sugyot niya na, okay ta niya na nga magbuhi ta og anay. Okay. Ikaduha. Pwede pud ta mo buhi og kanding dinhi. No? Sugyot pud na sa tuang kapitan kay kasagaran monggon panahon sa kanini ang pista watay mga pulutan kay luod na pud kainin puro baboy sunindot tong naay kilawin ay kalderitas nga kanding.
So nisugot ang ato ang kapitan nga magbuhi daw mga residente dinhi nga kanding. Walay bawal. Halag asa ninyo ipagtugway na inyo ang mga kanding diha. Hasta inyo ang brief kaunon pwede rin na siya diha. Ala, isod ninyo sa inyong balay ang kanding nara sa inyo. Basta pwede magbuhi o kanding. Okay, anak ni ka, muna nga buinas kayo mga ato inyo ang na purok chairman. Karon, wala na kailaing suggestion niya na buhi kanding din eh. Isa pa iban. Wala na concern. Okay, next agenda. Kining solid waste management na to. Importante ni. Kay sa ato ang pag-abot din sa Australia, inyo makita pertig yung kalimpyo. So dili na to abusaran. Pat disiplinahon na to ang kaugalingon. Okay? Lahi tong naaman na sila tulog ka basurahan dire, naaman na green, na light green, na yellow. So katong yellow nga basurahan, katong mga yellow og ngipon dito mo labay. Ha? Mo ni atong buot pasabot na ha. Green, yellow green, light green ug yellow. So gituyo na para katong mga yellow og ngipon dito labay sa yellow nga basurahan nakuha. Okay. So katong green, katong kasuka o green sa panahon sa kahubog, katong green ang suka dito po mo labay. Okay. Katong green jud kayo. Katong light green nga kuan kinini ang basurahan, i-check inyong mata kung yellow ba siya light green. So kung light green siya dito po mo labay kay meaning sa sakit man na siya god sa tao para maprotektahan ang ubang residente ba. So basin og gibitok na ka o sabay diya puti man nabitok pero dito sa Australia light green mga kuan kay ba mga tiyo kay mga nabitok. Sige, so nasabtan kung balikon ang ato ang paglabay sa basura magadepende sa kulor. Ayaw lang patakag labay. So kung yelo tagnipon dili ka sa yelo nga basurahan labay. Katong green kasuka o green panahon sa pista diha ta labay. Katong ang light green katong sa mga light green og kalimutaw. Okay. So wala na lain pangutana. Okay, so wala na lain. So dili na ta maglangan no kay unsa nang tagna alas 10 na sa alas 11 na sa buntag. So hapit naman ang ato ang pista. Ako ang giawhag ang tanan nga mutuman ta sa mga balaod ni ato ang purok na ako ang gi-implementar. Okay, so kung naamoy mga reklamo, doon na mo'y mga problema, naaman tayo contact number, naaman tayo. Diha na usab natapos ang ato ang video mga kasans. Dagan kayong salamat sa inyong pagbisita na usab ni ato ang channel Sanu Republic. Ang channel nga dili lang maghatag og kalingawan ug pagtulunan, kundi pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Sa mga bag-ulang ni bisita ni ato ang channel, ayaw kalimot itawon sa pagpislit sa mga pislitonon sama sa like, subscribe button ug notification bell aron permanenteng updated ta sa ato ang mga coming videos. Ug sa ko ang mga subscribers, daghan kayong salamat sa inyong mapadayunon na pagsuporta sa channel ni Sanu Republic. Shout out time na usab mga kasans. Shout out kay Francis Lungay aka Cordapio Gonzales. Shout out usab kay Sean Bilyesa. Sean, shout out sa mga Sean. Shout out po kay K Aluado Bawas. K, shout out kay Amping Kanunay. Shout out po kay Alexis Opinya. Sis, tambaluslos ka sis. Shout out sa mga. Shout out po kay Ryan Mark Sipares. Yan, shout out sa mga yan. Shout out po kay ECGs Jesse Nobilero. Bibi, shout out sa mga. Shout out po kay Alvin Bangkod. Pare Alvin, shout out sa mga. Shout out usab kay Rinan Perdido. Nan, shout out sa mga. Shout out po kay Apple Hintiles aka Apple Rayman. Paul, shout out ya Paul. Shout out po kay Jiki Herbito. Pare Jik. Shout out sa mga. Ug sa dili pa ta nagbulag-bulag mga kasans, tugutin usab ako sa pagbili ni Maong Istorya
Nga ngadlaw nga walay katawa, usa ka adlaw nga way pulos.